Pamalandong, kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Pagpakaila. Kini ang atong pamalandungan karon. Pagpakaila. Usa ka turista sa Israel ang mibayad aron lang makigbaylo nga mahimong magbalantay sa karnero aron sa pagmatuod kung ang mga karnero makaila bagyod sa ilang magbalantay. Nagbaylo sila sa ilang biste. Gisulob sa turista ang biste sa magbalantay sa karnero o gisulob usab sa magbalantay sa karnero ang biste sa turista. Ang turista daw sa magbalantay na karon sa karnero ug mausab ang magbalantay sa karnero daw sa turista na karon. Migawas sila sa ilisanan ug misugod sa pagtawag sa mga karnero. Ug sama sa imong gipaabot, ang mga karnero mihugop ngadto sa tinuod nga magbalantay nila ug mipalayo sila gikan sa turista. Ngano? Tungod sa kataas na sa panahon nga nailhan ug nahinasa na nila ang tingog sa ilang magbalantay. Unsa nga pagtulunan kini alang kanato karon? Nga unta ang mainito natong tinguha sa tibuok tang kinabuhi mao ang pagpakaila sa tingog niya nga atong dakong magbalantay ug ang kini mahitabo sa mugahin kita ug panahon diha sa iyang presensya. Walay makahulip niini. Paminawi ang giingon ni Hesus. Tawgon niya ang iyang mga karnero sa ilang mga ngalan. Juan 10:3. Nakaila siya sa ilang ngalan. May plano siya alang sa imong kinabuhi. May padulngan nga iyang gitakda alang kanimo bisan sa wala ka pamataw. Paminawi ang usab si Jesus. Giyahan niya sila pagawas. Juan 10:3. Dili kini sayon. Biyaan mo ang naandan ngadto sa kabag-uhan. Ang imong kasiguruhan dili na diha sa tao apan diha na kaniya ang pagsalig nga siya magatagbo sa tanan mong panginahanglan. Ang imong pagsalig dili na diha sa ulo apan diha na sa pagtuo. Dili na ang imo ang matuman. Kay diha kaniya isalig mo ang tanan ug magahulat ka na nga moabli ang pultahan. Si Jesus maingon, muuna siya sa panon sa mga karnero ug sila mosunod kaniya tungod kay nakaila sila sa iyang tingog. Juan 10:4. Nadunggan mo ba kini? Nagauna siya kanimo ug ikaw mosunod kaniya kay nakaila ka sa iyang tingog. Ang pagpakaila nagasukad diha sa kahibalo. Si Jesus maingon, tawgon ko na kamo karon nga akong mga higala, kay ang tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan, kini gipahibalo kuman kaninyo. Juan 15:15. Sa laing pagkasulti si Jesus maingon, dalon ko kamo gikan sa dapit sa pagsugot, ngadto sa dapit sa pagpakaila. Pagpakaila sa akong huna, ug pagpakaila sa akong mga katuyuan. Nga bisan sa ngilad ug daotang mga balita ug mga panghitabo makasalig gihapon kamo kanako ug magasunod sa akong mga plano bisan kun dili ninyo makita ang kinatibuk-an nga hulagway. Kini tungod sa inyong pagpakaila kanako. Si Pablo maingon, ang akong pangandoy karon mao nga maila ko pagayod si Kristo. Filipos 3:10, ang pulong sa Dios. Ang pulong maila dinhi nagagikan sa samang pulong nga gigamit sa Henesis 4:1. Og si Adan miila kang Eva nga iyang asawa og kini nanamkon og nanganak. Walay gianak kun walay pagpanamkon og walay pagpanamkon kun walay pag-ila o pakighilawas sa bag-ong hubad sa ang pulong sa Dios. Dili kining tanan mahitabo kung walay suod o hinasa nga relasyon sa pagpakailhanay. Ang imong katuyuan, ang imong pagkasinangkapan, ang imong pagkadinihugan, mapanamkon ug mahimugso lamang diha sa hinasa ug masanduruton nga pagpakailan nimo kaniya nga imong magbalantay.
May tabo kini kung dunay tinuyo nga pagpakigtagbo kaniya diha sa iyang mga pulong, sa mga pagampo ug sa adlaw-adlaw nga pakikuyog kaniya. Dili siya halayo, nangandoy siyang makig-uban kanimo ug nga makahatag ka kaniya sa dili mabahin nga pagtagad diha sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Si Propeta Isaias nag-ingon, ikiling ang imong igdulungog ug dumuol ka kanako, patalinghog ug ang imong kalag mabuhi, ug ako magabuhat ug walay katapusang tugon uban kaninyo. Isaias 55:3. Ang Dios nagasaad ug walay katapusang gugma ngadto kanila nga sa matinud-anon nangita kaniya. Niining adlaw himuan kini nga imong tinguha sa imong kasing-kasing nga unta ako magatubo pa sa pagpakaila kanimo o akong Dios. Nagahulat siya kanimo karon pamalandungi. Magampo ta. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, salamat ni ini nga pamalandong. Tabangi ako o Dios sa pagpangita kanimo sa matinud-anon gayod sa matag adlaw sa akong kinabuhi. Kay walay mas mahinungdanon pa kaysa pagpakig-uban kanimo ug sa pagpakaila kanimo sa tanang panahon. Tagay ako sa kusog pinagi sa imong balaan nga espiritu sa pagbuhat niini sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayud karon ug sa umaabot pa hangtod sa sunod Martes dinhi sa Amerika ug Miyerkules diha sa Pinas. Pag-ayo-ayo.